After Misamis Occidental, Zamboanga del Norte na siya mga kabisaya. Og I must say, isa gid mi sa pinaka-bless nga mga tao sa Pilipinas aside sa taga Zamboanga del Norte ka, but kaning taga Misamis Occidental, grabe gyapon ni siya ka-bless. Kay kabalo mo, duol na kami sa Dapitan City. Once ka makadungog kag Dapitan City, ang imo ginay siyang una maunduman na is si Dr. Jose Rizal. O kaning Dapitan City mga kabisaya, isa gini sa pinaka makasaysayang lugar sa Pilipinas. Ang last nga municipality sa Misamis Occidental mga kabisaya, mao ang sa Pangdalaga. Then after sa Pangdalaga, welcome na din ta sa Zamboanga del Norte. Ug ang first municipality nga atong makita diri mao ang Rizal. Grabe na pud katsada ang mga dalan diri mga kabisaya. Sa una ma-remember pa nako no, 2 lanes pa gini diri mga kabisaya. Grabe ka guot din, grabe ka hadlok. Labaw na ko magtabo mo sa mga bus mga kabisaya. Anyway, sige na di kong ani diri sa Dapitan no. Kaya as you can see, taga Plaridel akong mama. Then every time mo, uli mig Plaridel mga kabisaya, di gina ko nagakalimtan nga musuroy ko kadyot sa Dapitan City. Kaya ang travel lang gyud from Plaridel to Dapitan City is 1 hour lang gid siya mga kabisaya. Plus nindot pagikandalan. Og ang aura mismo sa lugar mga kabisaya, from kuan gina siya from Plaridel to Dapitan City, nindot jud kay kag makita nga mga aura. Mura bitog old fashioned gid bitaw nga kanang ma-feel gid bitaw ang presence sa unang panahon. Og mosa na akong gaganahan no, aside sa nanay mga bago-bago nga mga balay nga mga simento mga kabisaya, pero ga-maintain or ga-retain gyapon iyang pagka kana bitaw pagka historic place anang Dapita. Around 7 AM mga kabisaya, miabot na mig Dapitan City. Ug una na kong gidtuan nga lugar mao ang Pantalan. Plano jud na ako moadtog Dumaguete mga kabisaya. Og for me, mo gini siyang pinaka easy nga pamaagi sa pag-adto sa Dumaguete. Moani gi ka dapat og Dapitan, tapos from Dapitan ayan din kamo sakay og Roro padulong Dumaguete. Pero wala jud ko knowledge sa pliti og sa biyahe sa Roro going Dumaguete. Mo nang gi-take advantage ginako no nga puslan man nga nako sa Plaridel, tapos gamay ra kay ang biyahe namo, why not i-visit nako ang Pantalan diri sa Dapitan og ako mismo ang mutanaw og mangutana para next time kabalo na ko kung pilay budget, di ba? Wala ko kabalo kung pila ka Roro ang gabiyahe ani sa Dapitan og Dumaguete mga kabisaya, pero diri mi gitudlo sa may Montenegro. Og kaning Montenegro ticketing office makita ni ninyo mga kabisaya before mo moabot sa may Pantalan mismo. So tan-awa na ninyo na siya diya para da mo muhunong mulukat og ticket. Og mo na ilang biyahe mga kabisaya, daily ha na daily ilang biyahe from Dapitan to Dumaguete or from Dumaguete to Dapitan. Tapos mo na ilang rate. After sa Pantalan mga kabisaya, may anipod ko diri sa may Boulevard sa Dapitan o nagpa-picture-picture agud ko diri mga kabisaya kay going pud mi ana sa Rizal Shrine o gimingano pud ko sa Rizal Shrine mga kabisaya mo nang picture-picture pa media. Grabe jud kainit sa Dapitan mga kabisaya. Lahi gid ang kainit. Kabalo mo, lahi gid ang kainit kay mismo bitaw sa Plaridel, lahi pud ang kainit didto. Mura gid bitag mo kuan gid mo suksok gid to the bones ang kainit. Dili man jud ko arte no, pero kana nga orasa gihalang gid kay akong naong sa kainit mga kabisaya, tas wala pa jud ko ligoan na, din wala pa gid ko sunscreen. Oh my god. After Boulevard, on the way na podayon mi sa may Rizal Shrine mismo. O mga around 8 AM nakaabot mi dire, but close pas lang mga kabisaya. So sa katong gusto mo ani dinhi, open ang Rizal Shrine at 9 AM every day. O kabalo ba mo kung sa pay mas nakatsada, walay entrance diri mga kabisaya. So free gid ni sa tanan nga gusto mo visit diri sa Rizal Shrine. And while waiting nga mag-open ang Rizal Shrine mga kabisaya, nakita kog nay na maligya og kutsinta nga tag 2 pesos ang isa. Diba? Grabe ka barato. So while waiting, mag-on sa tag kutsinta. Tag-2 lang. Sayang kaya dyan kayo, na maligag kape. Hindi kape dyan ba?
exactly 9 a.m. nag-open na gyud ang Rizal Shrine mga kabisaya og makita gyud nato nga daghan na pud turista nangabot. Og since kay wala man tay entrance fee diri mga kabisaya, kailangan lang jud ta mag-logbook sa may entrance, tapos free to go na din ka mga kabisaya, pwede na ka mag-unlimited suroy diri sa Rizal Shrine. Sa pagsulod na sa Rizal Shrine mga kabisaya, una na tong makita ang museo ni Jose Rizal. Naalang gid siya dapit sa may entrance. O kani yung makita karon mo na siyang pinaka-original nga mga sanina ni Dr. Jose Rizal sa una, og mo din ni ilyang family mga kabisaya. Makita gid nato na tanan diri sa museo ni Jose Rizal. July 17, 1892 gipadala si Jose Rizal diri sa Dapitan City mga kabisaya, og napuyo gid siya diri for 4 years. Og imagine ninyo ng 4 years mga kabisaya, daghan gid kay siya nabuhat diri sa Dapitan City. Kani inyong makita karon mo kani ang Casa Residencia or ang main house or residence ni Jose Rizal diri sa Dapitan Shrine. Although nanay mga gipambayloan ani nga materials mga kabisaya, but replica gid ni siya kung unsa ang itsura sa balay ni Jose Rizal sa unang panahon. Og na-remember pa gani nako mga kabisaya katong basta mga 20 years ago, pag katong nakaani ko dinhi, pwede pagid na masudlan ang kwarto ni Jose Rizal, but nowadays di na gid siya pwede no, kay kailangan gid nila i-preserve kung unsa ang kabilin ni Jose Rizal diri sa Rizal Shrine. Diri pa lang sa balay ni Jose Rizal mga kabisaya, ma-amaze na gid ka no kung unsa ka talented, unsa ka bright, unsa ka smart, unsa ka intelligent si Dr. Jose Rizal, kay despite sa naitabo sa iya adto nga time, nabuhat pagyapon ni niya. O kaniyong makita mo ni si Josephine Bracken, ang iyang common law wife during sa iyang exile diri sa Dapitan City. O kani siya diri nga side mga kabisaya, mo po ni ang veranda ni Dr. Jose Rizal. Makita pod nato ang kitchen og ang mga gamit sa unang panahon ni Dr. Jose Rizal mga kabisaya. Og again, bawal na gid siya hikapon kay para gid ma-preserve nato ang mga gamit ni Dr. Jose Rizal. Mo nang if ever maka-visit mo dinhi, please pay attention gyud nga bawal gid siya hikapon for ano lang gid, for safety, kay dili na gid ta makaproduce og another nga original mga kabisaya. Well known as medical doctor si Jose Rizal mga kabisaya, o bisan tuod na siya sa Dapitan City, nagapoy gapangana niya nga mga pasyente nga dili lang taga Dapitan but lahi-lahi nga lugar. Og every time nga naay pasyente niya nga taga laing lugar, diha niya gipastay sa Casitas de Salud. Kani yung makita karon mga kabisaya, mo kini ang Casa Quadrada or Square House. During sa 4 years stay ni Rizal sa Dapitan mga kabisaya, wala gid siya gisayang nga oras no, kay aside sa doctor pa siya, teacher pa gid siya, o being a teacher na po siya mga scholar, na siya mga estudyante, o diri niya ginapapuyo sa Casa Quadrada or dormitory. Ang next mga kabisaya mo kining Casa Redonda or ang Octagon Clinic ni Dr. Jose Rizal diri sa Dapitan City. And lastly mga kabisaya, naata sa area kung asa gasigig tambay si Jose Rizal. Yes, diri gid daw exactly gasigig tambay si Rizal. Mo ning gitawag nga bato ng Meritiro, kay diri niya gisulat ang pinakataas na nga poem ang My Retreat. O kana siya nga poem mga kabisaya, muna siyang experience niya diri sa Dapitan City. O kani siya nga area di mga kabisaya, masabtan gid na ako nga nung ganahan kay si Dr. Jose Rizal tambay diri, kay kani siya facing gini siya sa may Dapitan Bay. Grabe ka fresh air, as in mga kabisaya, makawala gid siya stress diri nga area sa Rizal Shrine. Grabe gid ang hangin. Kana bitong feeling ni Jose Rizal during that time nga siya lang isaan nga area, tapos grabe ka remote, grabe ka mingaw. So syempre ikaw ra isaan ang area, dahil ka magtambay din facing ka sa dagat, magunahon ka kung nabay moabot nimo nga bisita, di ba? Sa gawas sa Rizal Shrine mga kabisaya, naputay ginagmay nga vendor nga makita nato dinhi, nagapamiligag salad o kaning famous ice cream nga every time makaani ko diri sa Rizal Shrine, gapalit jud ko na yung ice cream mga kabisaya. O kani nga monument mga kabisaya, makita nato ni siya sa may Santa Cruz Beach, nga duol po din siya sa may Rizal Shrine, og mo ni siya ang monument nga diri gidunggo si Jose Rizal pag abot niya sa Dapitan City, og giubanan siya ni Kapitan Dilgras og ang tulo ka kawal. Mo nang makita nato no nga upat ka buok ang naghatod niya. Sa pagbalik na to Plaridel mga kabisaya, nakahapit pa ta aning sa pangdalaga, kay nakita taning bata nga namaligag mara nga tagtulo 50.